Napusasan ang usa ka lalaki sa hiniusang operasyon sa CIO-CDEO sa Mandawi City Police Office o sa PDEA 7 atol sa gipahigayon nga bypass operation sa Green Corridor, Barangay Subangdako, Mandawi City pasado alas 7:33 Biyernes sa gabi, Disyembre 20, 2024. Ang suspitsado na ilhan nga si Kent Clerk Kalungi Ponsica, 29 anyos, dunay duha ka anak sa iyang kaipon, taga Sawang Kaliro, apan nanimuyo sa Barangay Pasil, Cebu City. Nakuha gikan kaniya ang moabot sa 4 ka kilos og tunga ang gibugaton sa gituhuang shabu nga mo kantidad og 30.6 milyones pesos. Ang operasyon gipanguluhan nila ni Police Captain Christopher Torigusa ubos sa supervision ni Police Major Lenry Induso, hipi sa City Intelligence Unit, ubos sa kamanduan ni Police Colonel Julius Sagandoy, City Director, Mandawi City Police Office. Gipaubos sa usa ka buwan nga monitoring si Ponsica, human nakadawat og kasayuran ang kapulisan nga nagpayuhot og droga sa Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Og nasuta nga mukita kini og 60,000 ang matagbuan sa maong illegal nga kalihukan. Matud pa ni Ponsica, wala masayod ang iyang pamilya nga nalambigit siya sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Misulod siya sa maong illegal nga panginabuhi kay dako ang gastuhan sa pagpa-ospital sa iyahang inahan. Kalapasan sa Section 5 and 11, Article 2 sa Republic Act 9165 ang giandam nga kaso batok sa dinakpan. Ang kapulisan sa Mandawi padayon sa ilang pagpatuman sa hugot nga seguridad ngadto sa katawhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.